Patayng lawas sa duha ka mga lalaki na palgang gisunog dito sa barangay Putat, lungsod sa Tuburan, ipaubos sa DNA testing or matching. Unang gikataho nga nailhan ang duha nga sila si Nico Baricar, taga Mambaling ning Dakbayan Sugbo, ug John Paul Galon, kinsa base usab sa mga gamit nga nakita sa ilang mga lawas nga giila sa mga miyembro nga tagsa-tagsa ka mga pamilya. Apan ang inahan ni Baricar, nagduda kung iya bang anak ang usa sa mga namatay. Aron makasiguro kuhaan og DNA sample ang mga pamilya sa duha ka mga biktima alang sa DNA test. Tanawa ko ang picture kay di-graph man di na ko ma-identify. So we're there yesterday, kaamo yung the ocular inspection. Sa akong tanaw, di man ko si Nico. Ang ilalang di ko anan niya, katong sing-sing, anay nga